Doon sa atong kinabuhi, murag familiar na gyud ta sa dagan sa atong kinabuhi matag adlaw sa tibuok ka semana. So pananglitan diha sa mga ginikanan sa mga nagtrabaho panahon sa Sabado ug Domingo, mao ni ang panahon diha sa pagpahulay. Lunes ngadto sa Biyernes ana nga trabaho. O adlaw nga Sabado aniya kita mutambong sa santos nga misa aron sa pagpadayon sa atong debosyon sa atong mahal nga inahan. Apan sa dagan sa atong kinabuhi namang gyud ang atong pagpaningkamot dining kalibutana aron dili lamang kita maoy mabuhi kundi dili usab ang atong mga minahal. So sobra-sobra ang atong paningkamot pagahin og oras diha sa trabaho. So dili kalikayan nga bation usab kita og kakapoy sa atong lawas. Kasagaran kung bation kita kakapoy sa atong lawas, Lunes pagani ilabi na katong adunay medyo sobra makita niya nga dako-dako ang iyang sweldo, ana-ana ang pagplano nga mag-unwind o kaha matug mall o kaha magbakasyon, magbanding o kaha dito sa mga lugar nga makahatag kaniya o kana ba nga maka-recharge o makahatag niya o balik o kusog sa iyang lawas aron na sa maabot nga Lunes na usab ana ang iyang kadasig diha sa pagpadayon sa iyang pagtrabaho. So mausab dinhi sa kuano sa atong parokya kami mga pari, sayod usab kami kung say dagan sa among schedule. Kagahapon mao man ang first Friday, daghang gyud schedule di lamang dinhi sulod sa atong simbahan kundi usab dinha sa gawas. Sabado unya hapon na IPPC meeting, adlaw nga Domingo adunay mga misa, bisan Lunes ngadto sa Biyernes ana agi hapon ang mga schedule nga kinahanglan nga amo nga buhaton o tumanon. Usahay sa atong kinabuhi mao lagi na mubati ta og kanang kakapoy. Usahay gani ang uban murag mawad-an na og gana nga mura ba og kini nga akong kinabuhi balik-balik ra unya mura mag way kalainan, wa poy padulngan, wa poy kabag-uhan. So labi na no nga tan-aw nato mura maghinuong na nagtrabaho ta unya nagkadaghan mahinuon ang atong utang. So usahay ang atong goal sa atong kinabuhi, ang atong misyon isip mga ginikanan, usahay murag mawala ta sa passing. Mga igsoon ang mga apostoles sa atong Ginoo diha sa ilang pagbuhat sa ilang misyon, nagmalampuson sila ug malipayon nga nagtaho diha sa atong Ginoo kung unsay nahitabo sa ilang misyon. Apan tungod sa kadaghan sa mga tao nga kanunay nga mosunod diha sa atong Ginoo, bisan gani sa pagkaon wala na sila'y higayon. Mga igsoon sa kabisi sa kinabuhi sa atong Ginoo, usab sa mga apostoles, ang atong Ginoo bisan tuod kung siya Dios, ana usab ang iyang pagkatao. Nanginahanglan siya og pagpahulay, nanginahanglan usab siya og pagkaon. Sama usab sa mga apostoles. Pwede na lang man unta na mingon ng apostoles nga Ginoo sa kabisi nimo pwede rami nga maglahi nga magpahulay aron na kami na lamang ang makapahulay bahalang magpadayon ka kay ang mga tao kanunay man nga mosunod dinha kanimo. Nganuman nga kinahanglan man nga sila makapahulay sa awaaw kauban ang Ginoo. Mga igsoon sa atong kinabuhi usab kinahanglan usab kita nga mupahulay, mugahin og kahilom, mugahin kauban ang Ginoo sa unsa nga pamaagi. Pananglitan nining atong pagtambong sa santos nga misa sa pagdebosyon sa atong mahal nga inahan ang Birhen sa Regla, kay ang atong mahal nga inahan kanunay man nga nagiya ngadto sa iyang anak. Ang atong pagampo sa santos nga rosaryo, ang atong gahin og oras diha sa adoration, ang atong kanunay nga pagsalmot o paggahin og oras o kahilom
panahon nga kita bation og kakapoy ang atong personal nga prayer life atong kumustahon kay kung di gali nato ni ma-establish nga kinabuhi ang atong espirituhanon nga aspeto, dali ra gyud ta magbagutbot, dali ra ta kapuyon, dali ra ta muwad-an og kanang direksyon sa atong kinabuhi. Kay dili lamang ang atong lawas ng inahanglan o pahulay ang atong kinahanglan usab ang atong kining atong misyon, kining atong personal nga kinabuhi, sayod man ta nga aduna usab kitay responsibilidad diha sa atong relasyon sa atong Ginoo aron makita nato kung unsa ang kahulugan nganong kita mo padayon diha sa atong kinabuhi, isip mga ginikanan, isip mga anak o unsa pa man o nangalagad sa simbahan aron kanunay anaa ang kanang kadasig diha sa pagpadayon. Kay kung dili na ni makita ang tanan, dili na gyud kita makapadayon sa atong misyon. Susama sa mga apostoles, kung sila wala na paggahin og oras diha sa Ginoo, kung sila makaingon na sila nga kaya ra man ako ni nga ako ra o kami ra nga mga apostoles, ang tawo usahay o kasagaran gyud ma-burn out, kapuyon hangtod nga mawad-an og gana, mawad-an og direksyon sa iyang kinabuhi. Makalimot siya kung unsa ang iyang misyon, isip usa ka anak, isip usa ka inahan, usa ka amahan, o isip nangalagad sa atong simbahan. Hangtod nga modesisyon nga magpalayo dinha sa Ginoo. Hangtod nga dili matuman ang misyon nga gipabuhat dinha kaniya sama sa gipabuhat sa mga apostoles. So mga igsoon, ang matag usa kanato adunay misyon. Unta na dili ta magpadala dinha sa mga problema, dinha sa mga kakapoy nga ato nga nasinati matag adlaw. Kay kung kauban nato ang Ginoo sa matagtak na ganay gyud ang ato nga paminaw o gana kanunay ang atong kadasig nganong kanunay kita nga mupadayon puno sa paglaom, puno sa pagtuo nga kita wala mag-inusara, nga kita giubanan sa atong mahal nga inahan nga ang Dios usab nagauban kanato. Kagahapon gisaulog nato ang kapistahan sa paghalad sa batang Hesus didto sa templo. Pagkanindot kay kini gihulagway man diha sa tibuok nga pamilya ang amahan ni Hesus, si Jose ug si Maria, gihalad nila ang ilang anak dito sa templo. Kung kita kanunay tibuok pamilya musimba, magahin og oras diha sa Ginoo, kanunay nga mag-uban diha sa pag-ampo, siguro hapsay dili man kalikayan ang mga problema na amang gyud mga problema, pero ang pagdala nato sa problema dili gyud ingon nga kanunay nga hinungdan sa maoy panaglalis, panag-away, kay anaaman kanunay ang pagsalig ug pagtuo dinha sa Ginoo. Mutuo mo ni ana? Oo. Kung naa ang Ginoo, kung naa ang atong pagtuo, sama sa mga milagro nga gihimo sa atong Ginoo kaniadto, bisan hangtod karon kay siya buhi man kauban nato ilabi na sa mga sakramento nining santos nga Eucharistia, siguro diha sa kinabuhi ilabi na sa pamilya, sa bana ug asawa, kung kanunay diha sa inyong pagpaningkamot, ana usab ang inyong pagahin diha sa Ginoo, siguro ang dagan sa kinabuhi ana gyud kanang puno sa paglaom, malipayon, kanang dili kaayo nato masinati ang problema. Pero diha sa realidad sa atong kinabuhi, sayod man ta nga naay mga problema gyud, wala may tao nga walay problema kitang tanan, pero ang atong pagtuo, ang atong pagsalig sa Ginoo maoy makatabang kanato nga diha sa atong mga kakapoy, diha sa atong mga pangandoy, diha sa atong mga paningkamot, wala gyud ta mag-inusara samara sa atong
kanunay nga madungog diha sa atong pag-ampo nga diha sa atong mga panginahanglan, diha sa atong mahal nga inahan, ang tanan iya gyud nga gipaminaw ug usab iya kitang gitabangan diha sa atong mga gipangayo. Mao na nga sa atong kinabuhi kinahanglan mugahin gyud tag oras sa kahilom. Kung dili kita mag-ani sa simbahan, bisan diha sa inyong gitrabahuan, mugahin kita og kahilom mga pila ka minuto isip atong pag-ampo diha sa Ginoo. Kining atong prayer life, kining atong personal nga pakigrelasyon diha sa Ginoo, ato ning kanunay nga paningkamutan nga kinahanglan aduna kitay panahon diha sa Ginoo. Kay mao man kini ang makatabang kanato nga dili kita kanabang moabot sa kanang panahon nga muwad-an na tao ga paglaom kanunay na lang kakapoy sa kinabuhi ang atong makita ug wala nay muraga di na ta kakita og kahayag, di na kita kakita og kanang kauswagan, kalambuan sa atong kinabuhi. Mga igsoon, ang matag usa kanato sama sa atong nadungog dinha sa ebanghelyo, sama sa mga apostoles, sa kanunay gipahinomduman kita sa misyon nga atong gihatag nganhi kanato. Untana sama sa mga apostoles usab malipayon kita ug madasigon nga kanunay muduol mugahin og oras dinha sa Ginoo ug muhalad mupaambit sa atong mga kadaugan bisan usab sa atong mga kapakyasan ug pangayoon ta kanunay ang grasya sa Dios. Kay nasayod kita nga ang atong mga paningkamot kawang lamang kung wala ang grasya usab diha sa panabang sa atong mahal nga inahan ang Berhen sa Regla.